Yo, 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 yo. Good morning guys. Wa na ko tabako guys. Bitay na kayo pangitlugan guys. Ang gihimo ron guys kay nanguy ko itagtong nga tabako re oh. Mao ni atong mga tabako nga mga kutong na lang oh, gitawag og kutong. Oh. Bitay na kayong itlog guys. Nikti na lang tani guys oh. Bata itang uyas kung bata ubo-ubo. Pati masig mo si pata ng bata agad. Ngitay tao sa iyang brum-brum guys. Ako lang himo ang brum-brum. Iyang brum-brum pros guba. Ang guba ako niya iyang brum-brum. Karon mangita na po siya brum-brum. Ambe imong brum-brum biya tay pakiton sila be. Mana ni imong brum-brum ron oh. Ambe be. Oh, naman na yang brum-brum guys. Be. Oh, mana ni oh. Ako lang siyang gasimbulan kay nangita man siya brum-brum. Oh, ako lang kita ni itik-itik diha oh. Oh, mana ni yang brum-brum bag oron oh. Antusal sana oh. Oh. Nita mo ka brum-brum. Bebe, sipon be, pahit be, sipon be. Ale. Asa ito takot ko ni Daizon? Asa mo butang? Mamili sa taglumboy diri guys, kay para natay mabaon sa trabahoan. Ang lumboy tabako. Kay lumboy na idaghan. Bako rewa. So dari ito isod. Ano di magana? Kay brum-brum bito imong gipang guba. Dali as mga guba ng mga duana eh. Katong gamay kay di ito maguba eh ligon to. Wow. Naghan kay mga bata dari ko guys. Dua. Nang duaan diri. Mula ka babaw dun na. Kag duaan. Dua astana na. Tapi ang bali. Bali dito. Oh, so man ako dito. Ayo ka. Ayo ako. Ayo na pa unsa na yung kalaki di ayo. Ayo na. Paparang ana ayo dong ha. Mo naman ni ayo naman ni. Hindi ta mo kaglaing duaan nga mao ni antusal na ni nga nang kita yung gipang guba bitaw. Na kay mga duaan diha imo tong gipang sagdan ha das mga bata ug asid ko da. Ano man na? Mudaga naman eh. Oh, tuyok lagi daw. Oh. Tuyok no. Ipay sipon be. Meron to sipon be. Be. Ay. Ang gini among pagka butang diri ron guys. May gabi guys, sayo rata na ka uli. Sayo ra ko ni uli ni kuan eh. Nakadara ko situs kwintar ako mga gabi eh. Yung palitan mo og tubig o kuan. Uling. Ang lungag. Unya may tag antay sweldo eh kay kabayad sa kong utang. Ano man? Oh, ang hilagig bata oh, ra naong ni may nawani pakita oh. Oh, bate guys. A few moments later.
What's up guys? Good morning. So, trabaho na sa ta guys. Sinisya naman sa kong kamera ron nga cellphone ra. Ayaw pa tayo budget. Matay budget para palit camera. Parang mo tadi plaster tong cellphone. Sayo di ko kaya ko ni kuan gahapon guys. Ni undang lang ko galas utso kapin kay kung bata lagi presyo kayo. Perhisyo. Nagperhisyo. Atay, pero kadua dan. So guys, biyahe na sa taon niya guys. So ay tag biyahe. Kasi hindi maswerte tag na imuhatag og nga tip-tip ba. Sige lang guys, maka tigong ko. Palit ko kamera. Ay. Wangan hobsan ko kahapon oy, hapon. Bantay gamay lang gasolina. Daot mo tag kuan gud. Daot na tagid sa gasolina. Alis danan siya float switch. Switch float. May sweldo, may tag na sweldo niya. Salah buta. Maka bayad na sa itong mga otseng. Shout
out ko sa mga pobreng guys diyan nga magtan-awan sa tuwang vlog nga pinobre. Thank you very much. Dere guys, layo yun guys. Sodlon. Lisod mo lugar aha eh. Punta mo U-turn sa layo. Imbes doon na unta, U-turn. Okay, no right turn man, no right turn. Traffic. Traffic siya guys. Right.
iya pagtraka. May wita ko yung traffic sa unahan, guys. Okay, traffic. Lipat na malit. Gikan tas balay mga alas 7:38. Basura. Ho. Kusog pagserbato ko ah. No. Kusog pagserbato eh. Alright guys, abot na ko guys.
Okay. Piste na ay nagparking. Animal. Animal. Ay. So, doon lang tama na ako ang vlog. Bye-bye. Oh, good morning.